Welcome, welcome. Na mga Biblia ato tas Matthew 26. Matthew chapter 26 verses 26 to 30. Matthew chapter 26 verses 26 to 30. Ato gachat na ako si Justin. Naabot mas Justin dire? Gachat man to? Bro, kung nakaisang kamot, kaya ko kita ni mo. Ninga mo siyang i-google rin niya. Justin, iyang pangan. Daghan mo tag Justin, ane? Matthew 26 verses 26 to 30. Dera, mubarog na ta, mga igsoon, ato ning basahon. Samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat sa Dios o gipikas-pikas niya kini o gihatag sa iyang mga tinun-an o giingnan siya o miingon miingon siya, dawatan ninyo kini o kana, kini mao ang akong lawas. Unya gikuha niya ang kupa og nagpasalamat sa Dios o gihatag kanila. Inom kamong tanan niini, siya miingon, kini mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan. Ang akong dugo nga gipaagas alang sa daghan aron aron pagpasaylo sa mga sala. 29, sultian ko kamo nga dili na gayud ako muusab pag-inom niining maong bino hangtod sa adlaw nga moinom ako sa bag-ong bino uban kaninyo dito sa gingharian sa akong amahan. Verse 30, unya, nag-awit sila usa ka alawiton sa pagdaig sa Dios og nangadto sa bungtod sa mga olibo. Magampo ta. Amahan namo nga langit nun, daghan kayong salamat o Dios. Nagitagaan minimo sa kahigayunang magkinabuhing maalamon. Pinaagi sa paghatag nimo sa imong mga pulong diri kanamo og sa pagpasabot sa matag usa. Nagka-problema ang nanglabay nga mga kapanahunan sa among mga pagkinabuhi tungod sa kakulang sa kaalam og sa paghimo og mga desisyon nga dili pinasubay sa imuhang mga pulong sa imuhang mga kaalam, Ginoo. Busa tabangi kami nga ang nahabilin namo nga mga pagkinabuhi among maikinabuhi sa gitudlo sa imong mga pulong. Karong adlaw kining mga pulo nga magtudlo sa mga hiwi namo nga mga pagkinabuhi sa pagtulid niini. Salamat Lord nga sa makanunayon ang imong mga pulong among madungog og makaangkon usab kami kasing-kasing nga mapaubsanon andam kanunay mudawat sa kabag-uhan nga imong ihatag diri kanamo. Panalangini ang tanan nga maabot niining maong mensahe, Ginoo. Amo ning gipangayo nga kaalam og dili ni maagaw sa kaaway, matanom ni sa mga maayong yuta nga among mga kasing-kasing og magbunga ni og paglambo og pagpamungas among matagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Kini among maangkon pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo ang among hari og maoy nagluwas kanamo. Amen and amen. Magapanglingkod tang tanan. Ang atong tun-an karon mga igsuon kining daan og bag-ong kasabutan, the old and the new covenant. Kasabutan. So normally pag magisgot na ganig old covenant, daan nga kasabutan, moingon dayon nga ang Old Testament. Pag moingon na ganig new covenant, ang New Testament. But listen to this. Gikan kaniadto relihiyoso pa ka, or maybe until karon wala gyud ka nakasabot pag-ayo aning gitawag og communion. Mas masabtan nimo na nga nang giingon diag pagkalawat. Wala nimo na kayo nasabti. Kaya ang gitudlo ra sa imuha nga dapat nakahinulsol ka sa imong sala, nakakumpisal ka sa imong sala, usa ka modawat ni ana. Today pinaagi sa grasya sa Dios, masabtan nato ni og ayo aron nga pinaagis pagtuo dawaton nato ni og maghatag ni kaayuhan sa atong mga kinabuhi. Amen. So
paningkamuti gyud nga mas masabtan nato ni pag-ayo mga igsuon ang maong mensahe. Paminaw pag-ayo. Pamilyar kayo ni tungod kay kaniadto matag higayon nga moduol kag simbahan sa adlaw sa Domingo. Isulti dayon ni. You memorize di kani nga pattern. Tagalog, English, Bisaya. Ma-memorize na nimo. No? Moingon na dayon dito gunya tapos ang panihapon mikuha siya. And remember nga humana ni ang unang gitawag yun nilag panihapon. Kani ceremony na ni. And masabtan gyud nato na pag-ayo. Ngano nga kinahanglan gyud masubay nimo ang konteksto ane kay kung wala ang imo rang hunahuna nga nidawat ko ani lawas ni Kristo nya kini nagsimbolo sa dugo ni Kristo. And sa uban nga tigom check. Sa uban nga mga panagtigom literally gisabot gyud nila. Nga literally gyud once nga kana siya nga bread o kana nga wine gi-blessingan na paggamiton na sa communion, literally body and blood of Jesus Christ na. Dili na sila mayog symbolic pa na, symbolic. And that is why need kaayo gyud nato ni nga makasabot gyud ta. Dunay mga testimony nga ingon ni ini. Naaman joy mga gift of touch kanang naa sila'y gasa nga ay mga doktor, siyempre, usa na daan sa ilang mga gasa nga mag-opera sila, mag-atiman sila pasyente, that's gift of touch. And doon na po, special jud ana, kanang gitagaan jud kag gift of healing. Mo gyapon nga, imo silang ilehan, panalanginan sila. But dili tanan makasinati ana. Daghan kayong nag-seek og medical attention din his kalibutan nga pinaka mga malamong doktor o wa gyoy kasulbaran ilang balatian. And niduol sila og kinang mga naay gasa sa Ginoo, nagpalehan sila, nagpaampo, walay na itabo gyud sila, wala gyud sila nakadawat. But time ni appeal sila og communion, grabe didto gyud. Nga nakasabot lang sila og ayo. So dili ang dunay nakalain-laing paagi ang Dios nga ipaabot nimo ang panalangin. But dili ka pwedeng maghimo og usa ka butang nga wala nimo hisabte. Wala ka kasabot. Kay dili ni pariha og scammer. Nga moingon ra dito nga ihatag nako ng imong 100,000 kay after a week 150 na. So imo sang susion ngano man unsa may gipasabot ani? Ngano man giunsa man paggamit ang kwarta nganong mo income man og ingon ana? Ingon ana ang tawo nga maalamon magasusi siya. Labi na gayod kung Kristohanon ka. Dili na tong pinaagi ra tong mga tuo-tuo. Nga kung imo ning bitayon sa pultahan walay mo sulod nga demonyo. Pero maglalis mo sa imong bana, yawa og piste among ulas sa baba. Dili na ni katog mo ingon pag mao ni atong ayaw mo glaag karon kay patay ang Ginoo. Kapila na namatay. Natoy ga-post dito nga grabe kayong gabunal-bunal, hala nya paubos, puasa, di mo kaog sinugba, dayong pagkasunod adlaw ibaligya ilang boto. Dagan kayo tag mga practices. Natoy gasuhid-suhid, nga gapasan-pasan og cross, unya gilatigo dayong gisipa siya, gibuhian niya kalit niyang gibduol tong nisipa niya, iya pong gisumbag. Dagan kay naron nga nagkalat. Tungod na sa ka-ignorante sa pulong sa Ginoo. So when we read the Bible, magabasa ta nga dunay searching. Kanang nangita gyud ka. Jeremiah 29:13. Kung pangitaon ko ninyo sa kinasing-kasing gayod nga pagpangita, inyo gayod akong hikaplagan. So dapat ginasusi nato. Ngano maning nahitabo ni? Kano sa man ni nahitabo? Now, ang Old Covenant o New Covenant, masamtan nato ni pag-ayo ning kani nga panihapon sa atong Ginoo. Kon
atong masusi unsay panghitabo ani sa ng labay. Moadto na ta sa Exodus chapter 12, 1 to 8. Exodus chapter 12 verses 1 to 8. Ingon ang verse 1. Sa batanan, pastor, naminaw ko. Ang Ginoo miingon kang Moses o kang Aaron dito sa Ehipto. Kining bulana mao ang unang bulan sa tuig alang kaninyo. Nga sa ato pa o karon sa atong kalendaryo karon January. In verse 3, ipahibalo sa tibuok pundok sa Israel nga ang ikanapulong adlaw ni ining bulana kinahanglan nga ang matag pangulo sa panimalay magpili og nating karniro og nating kanding alang sa iyang pamilya. Usa ka mananap matag panimalay. Nasundan? Nasundan nato? Verse 4, kung gamay ra kaayo ang pamilya, ug dili makahurot pagkaon sa usa ka mananap, tabangan kini pagkaon sa duha ka panimalay, nga managsilingan sumala sa gidaghanon sa namuyo matag panimalay. Bahin-bahina ang mananap sumala sa makaon sa matag tawo. Verse 5, makapili kamo karniro, kanding, apan kinahanglang wala kini tatsa. Diha nagsugod. Nga kining Passover, selebrasyon ni siya nga gikontinyo, gipadayon sa matag tuig sa mga Hudiyo. Unsa kaning itabua? Ningon diha nga, magpili sila karniro or kanding nga walay tatsa, unya, laki kini og usa ka tuig ang kagulangon. Nganong laki, sakto ang strength. Nganong usa ka tuig, dili linghod, dili po tiguang. Sakto ra gyud siya. Walay tatsa, sakto ra siya, ligon po siya. Wala siya diferensya. Mao nay ilang himuon ana. Unya verse 6 ningon, andama kini hangtod sa ika-14 ka adlaw sa bulan nga maoy panahon nga ang tibuok Israel mag-ihaw mga mananap sa pagkagabi. Unya, verse 7, magkuha sila dugo, ipahid diha sa duha kahaligi sa pultahan o sa ibabaw sa pultahan sa mga balay, diin kanon ang mananap. Dari nako tanaw tanan. Now, naa sila sa Egypt ani nga panahona. And remember, balik-balik na lang yun 430 katuig sila nga grabe ang ilang kalisod, paghilak, kaguliyang, kay giulipon sila, gidaog-daog sila sa 430 years sa Egypt. Now karon ang instruction ni Lord, Moses at tua ang mga Israelite, ang akong katawan, pagawsa sila gikan sa kasakit. So, nagpadala si Lord og napulo ka dili masagang sa tawo nga katalagman. Ug ang katapusang katalagman, mga igsoon, paminaw, ang kamatayon sa tanang kamaguwangang anak nga lalaki. Ug niabot sa chapter 12, nahumana ang 11, ang chapter 12, gi-prepare ang katawhan because, nahumana ang siyam nga katalagman, gi-prepare ni Lord, gi-instruksyonan niya ang iyang katawan, pinagi kang Moses o kang Aaron. Nga before mo abot ang ikanapulo kakatalagman, nga mao ang kamatayon sa tanang kamagulangan nga lalaki, niingon si Lord, ingna ang tanang panimalay, nga magpili sila usa ka tuig nga pangidaron, kanding or karniro, walay tatsa og lalaki. Lalaki. So again, putli siya, wala siya diferensya. Lalaki, it means nga ligon siya, o niya, o sa katuig, wala na kulangi, wala po naghinubra. Nasabtan na to. Ingon si Lord, ihawa na ninyo, ang dugo ana ipahid sa inyohang mga, kanang ibabaw sa inyong pultahan o sa gilid sa inyong pultahan.
Kay aron iniglabay, inigagi sa anghel, nga magdala sa kamatayon sa tanang kamagulangang anak, makit-an niya ang pamilya, ang panimalay, nga adunay dugo, mo pass over, mulabtaw ra ang anghel nga nagdala sa kamatayon. Nasabtan na to? So, ila tong gibuhat, ang unod ilang gisugba o ang ilang gikaon. Nakuha na to? Ang lawas ilang gi-roasted, ilang gikaon, o ang dugo ilang gibutang sa pultahan. Pag-abot sa kagabion, mga igsoon, niabot ang giingon sa Ginoo, silot sa katawhan sa mga Israelite, ay sa mga Ehiptoanon nga nag-ulipon kanila, ang katapusang makalilisang o dili masagang sa paagi sa tao, nga katalagman ang kamatayon sa tanang kamaguangan. Nangamatay ang tanang kamaguangan, gikan sa kamaguangan sa palasyo, nga moong hari, kamaguangan sa hari, hangtod sa pinakaulipon nga kamaguangang Ehiptoanon. Ningon ang Biblia, apan sa matag panimalay sa mga Israelite, walay namatay. Tungod sa lawas nga ilang gikaon, ug sa dugo nga gibutang dito sa ilang pultahan. Mauni, naabot ta dire sa New Covenant. Dugo og lawas. Dunay Passover, pagsaylo. Nisayloan ra. And masabtan nato ni pag-ayo, nga kitang tanan mga igsoon, bayranan nato, utangan ta, bayronon nato, pinaagis atong kamatayon ang atong mga sala. But there was this lamb that was slain. Dunay karniro nga gipatay. Kinsa ang iyang dugo, iyang gihatag. Aron mapasaylo ang pagsingil sa kamatayon, ang impierno mo pass over na siya. Di na mo singil. Ug ang iyang lawas, iya usab nga gihatag. He said, I am the bread of life. Ningon siya, I am the bread of life. Kinsa, nakakaon ka, wala nakagiuhaw, o dili nakagutmon. After ato, ningon si Parao, okay, Moses, Aaron, kamong mga Israelita, layas! Kaya nangamatay na ang ilang kamaguangan. So nakagawas sila. Nasabtan na to, pinaagi sa dugo, og sa lawas, sa maong karnero, unya dunay kamatayon sa kamaguangan, nakaangkon silag kagawasan. Amen? Dinhi sa atong kinabuhi, dugo ni Kristo og ang iyang lawas, hangtod sa iyang kamatayon sa cross, maoy naghatag natog kagawasan sa makalilisang sa sala, nga labaw pa makalilisang kaysa sa kamatayon. Mao gayod ang nagpahinggawas niya na ang dugo ni Kristo, ang iyang lawas nga gitagod-tagod og ang iyang kamatayon. Nasabta na to? Atras na ta, balik na ta. So, after ato, nakagawas na sila, and gikan nila pagawas sa Egypt, niabot sila Mount Sinai, humansaw sa kabulan, nag-abot sila Book of Numbers, 38 and 11 months, so almost 40 years, and then niabot sila sa Moab, gihatag ang Deuteronomy. Gipahinumduman kay lahi na nga henerasyon. Nisulod na sila sa Kanaan 350 years, panahon ni Joshua og sa mga judges. After ato, nahimong hari si Saul, sunod ni Saul si David, sunod ni David si Solomon, human ni Solomon kay divided man iyang kasing-kasing, na-divide ang iyang kingdom. Nahimong duha, south ug ang north. Sa south dunay 20 kahari, sa north dunay milabay nga 19 kahari, og sila ang north na ulipon sa Assyria, ang south na ulipon sa Babylonia, ang Assyria ug ang uban pang kanasuran na ilalom sa Babylonia. After 70 years, gipapauli sila. Last nga nagwali si Malakay, si Hagay. Zakaria, sa time ni Ezra og Nehemiah, and human sa 40 years, ay human sa 400 years, gikan ni Malakay, 400 years silent.
Buot gipasabot si Lord, wala siya makigsultis mga Israelita. Pinaagis mga propeta. Naghilom si Lord. And diha na-collect ang mga Makabiyos. Kanang, sitaw ka na, kanang pila na kabuk. Kanang gidugang karon sa Bible. So dili na siya ma-appeal sa inspired word of God kay walay nakabutang ditong thus says the Lord og nasuwat siya sa silent years. Nga wala makigsulti si Lord. Nasabtan na to. Human sa 400 years natawos Jesus. Ug ang una na pod nga tawong gigamit ni Lord nga mag-prophecy, magsulti, magwali si Zacarias. Kana nga time matawo na si Jesus. And si Jesus na abot og 30. Pag edad niya 30 nagsugod siya ministry, pag abot niya 33 mauni na hitabo sa Mateo. Ato na tas Mateo. Mauna to na hitabo. After 3 years nga nagwali siya, time na nga sama sa nating karnero, balik tagtanaw sa naitabo sa Egypt, siya pod mao ang may tabo niya. Nga ang iyang lawas, maoy samad-samaran, maoy mag-antos hangtod sa iyang kamatayon, ug ang iyang dugo, maoy iyang butang, dili sa pultahan, kundi sa tanang kinabuhi nga mudawat kaniya. Aron ang impyerno, ang bayad sa sala, dili nakasingil diha nila. That is why nahitabo ni. But listen, before ta magpadayon diha, gihimo nilang yearly celebration ni. Annual. Karon sa ilaha, doon na sila gitawag og annual kapistahan, no? Kada tuig, kini si patron, kini si si Saint Joy, si Saint Gerald, nga na, no? Nasa nga na, annual. Apil ni sa 7. Tungod kayong Israelite, doon na sila 7 ka mga selebrasyon matagtuig. Og apil ni ini ang gitawag og Passover Lamb. Kining Passover, nga na ay Passover Lamb. Mauni. Og mauni ang kasaulugan nga si Jesus ug ang iya mga tinun-an miadto sila sa Jerusalem. Niaging Miyerkules ang wali nagisgot kabahin sa madaugong pagsulod ni Kristo. Mauna ni ang sunod, katapusang panihapon. But actually, seremonyas ni. Because human na sila nanihapon. Mo bitang ningon ang Bible, unya human sila manihapon. Mikuha si Lord, di ba? Human naman. Okay. So mauna ni ang naitabo. But before na naitabo mga igsoon, gisaulog yun na sa katuigan. Gikan sa pagawas nila sa Egypt, katong nahitabo sa chapter 12, Passover. Gisaulog yun na nila, naundang lang na siya sa panahon nga dito sila Babylonia for 70 years. Pagbalik na po nila sa Israel, gipadayon na po nila ang kasaulugan. And kabalo mo, sa panahon nga ang magsaulog sila niining annual nga kasaulugan, paminaw og ayo. Nga sa atong panahon karon communion ang tawag. Ang ilang communion kaniadto, ang ilang kasaulugan nga pagahimuon sa matag tuig mga igsoon, ilang gamiton nga pagkaon, mga pait kaayo nga pagkaon. Unsa ka mag-communion tanaw paliya ba atong slice niya, Joy, Joy. Imaniki. Paliya ba? Mga pait nga pagkaon. Ngano ka ha? Atong basahon, Exodus chapter 11, verse, Exodus chapter 12, verses 7 to 8. Exodus chapter 12, verses 7 to 8. Ningon diha mga igsoon. Unya, magkuha sila dugo og ipahid diha sa duha ka haligi. Sa pultahan og sa ibabaw sa pultahan sa mga balay, diin kanon ang mga mananap. Verse 8, tanawang verse 8.
Ni adtong gabi huna, aslon, ang mananap og kanon uban sa pan nga walay patubo og mga utanon nga mapait. Tanawa ra gud ni. And they shall eat the flesh in that night, roast with fire and unleavened bread, and with the bitter herbs they shall eat it. Mga pait nga utanon. And human ni adto matag tuig ila na gyud nang buhaton. Gawas sa pagpahid sa dugo. Mag-ihaw sila, magluto sila, roasted sila, kaon sila unleavened bread, kanang walay patubo, walay yes. No? Kabantay karon mo palit karog tinapay, arang dagko kini, dagko kayo kay tagdos ra inig kumot nimo oy. Hangin na day puro. Gagmay na lang. So mao na. And then ilan ang gisaulog. Matag tuig. So paminaw. In Jewish tradition, bitter herbs, gitawag sa Hebrew maror, are eaten during the Passover Seder. Kauno nila ni, mayon kag anang simanaha before moabot ang final day, kaunon gyud nila na mga pait. A meal that commemorate the Exodus from Egypt. So nganong mukaon sila ana? Kay hinumduman nila unsa kadako ang grasya, ang pagigugma, ang pag-atiman sa Dios. Ngagikan sila sa pait kaayong kagahapon, taas kayong kapanahonan gipagawa sila ni Lord. Mo nang matagtuig mukaon sila ana. Bisan pa kun kanang mga tawhanang nagkaon ni anang mga pait kayo nga pagkaon, dili na mao ang mga taong nanggawas sa Egypt kay nangamatay naman tutanan. Ila gyapon nang gikaon aron nga ang pulong isulti naapod sila'y matilawan nga kapaitan ug ilang mahinumduman nga grabe ang atong katigulangan, grabe ang ilang pag-antos aron lang gyud nga unya ang Dios naghatag gayud og kagawasan nila. Ang Dios naigugma, ang Dios nagatiman ug mauni ato ning gibuhat pagpahinumdom. Munang sa panahon sa panihapon ni Lord niingon usab siya, buhata kini sa inyong paghinumdom, paghandom nako. And notice nga, ang nag-celebrate karon nga mga Israelite, aning tungura, dili na ang mga Hebrew nga mga ginikanan nilang nag-antos sa kapaitan sa Egypt. And kita usab, kita karon nga nag-celebrate ni ini, dili kita ang nagpasan sa cross, nagkagot ang tunok sa ulo, dunay musagpa, musipa, musuntok, muluwa sa iyaha, dili kita. Dili kita ang gilansang sa cross. Dili kita ang nahunusan sa kinabuhi. Dili atong dugo. But let's do it para sa paghinumdom nga sa nang labayng panahon dunay nag-antos tungod sa iyang gugma diri nato. Munay rason. And listen. Nay uban diri nga gisgutan mga igsoon. Kining mga mapait nga mga utanon. Kasagaran ni ini horseradish or Roman lettuce, sa panang palya. So nagsimbolo siya sa kapaitan sa mga Israelite sa diyang naulipon sila sa Egypt. And we know, bisag kang ngisi-ngisi ka kaniadto. Pero grabe ang imong kapaitan sa diha nga naulipon ka sa sala. Sabta na to? This tradition is a way to remember and connect with the suffering of their ancestors. Ano daw? Kini nga gimbuhaton nila matag tuig. Agi gibuhat nila ni matag tuig paghinumdom, pag-connect. Paghinumdom sa ilang mga katigulangan nga grabe kayo ang giagian. Pag-connect nga sila kaliwatan gyapon nato.
And pagsabot nga sila nakaangkon og kagawasan tungod sa gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo. I mean, tungod sa kamatayon sa mga kamaguwangan. Mutong ila tong gibuhat. And they always remember, di gyud nila makalimtan. Gawas nga naa ang word, na sila ceremonial, kanang gitawag nila religious activity nga ilang pagahimuon. Aron lang gyud dili makalimtan ang dako kayong kadaugan, kagawasan nga gibuhat sa atong Ginoo. And that is why Jesus and His disciples went to Jerusalem. Nagsingabot na ang kasaulugan. Mao na ni i-celebrate na pod. That time, ipasabot og ayo sa atong Ginoong Hesus nga dili na karniro nga atong ihawon. Gani nanugo pa to siya. Lakaw mo dito, pangitaan ninyo to. Pag nakaplagan ninyo tong usa ka lalaki nga nagpasan og banga, ingnan ninyo siya. Kabalo na siya, asa ta man ni hapon. Asa ang dapit kag giandam para ni nato. Ya, kung imo nang tun-an pag-ayo, may baw-an nimo nga si Lord, wala siya gipili nga ikaw kay bright ka or ikaw kay wa ka kamao, ikaw kay gwapa ka, ikaw kay dili kayo kaangayan. Wala yung mga standard si Lord. Bisan ang mga weirdong tao gamito ni Lord. As I said in the Old Testament, tanan sila kabalibad sa diyang gitawag sa Ginoo. Gideon, luwas sa akong katawan. Ingon sa Lord, ihid ko, ihid. Jeremiah, walihi. Lord, di ko kamaong musulti. Kanga ko. Moses, walihi. Lord, di ko. Kukuan. Kanang. Dudugay ko. Kakahuman. Istorya. And here comes Isaiah. Grabe confident. And the Lord said, whom shall I send? Lord, here I am. Send me. Graon niya confident kayo. Pag abot sa unahan, niingon siya, Lord, ano pala ito? Alas. Sa uban nga translation, oh Lord. Unya sa uban niyong alas. Oh Lord. Kana siya nga mga word. Sabto ni mo na sa dako kayong agony. Dako kayong pagmahay. Nga nung nidawat man ko ani, kanus apa man in tao ni mahuman. And sometimes kanang overconfident tayo ta, sa unahan, magmahay ka. Mas ayaw pang, Lord, di yun na ko kaya. Kay tagaan ko kagkusog. And abot sa unahan, Lord, di ko nagkukunin mong di na ako ni kaya, tabagi ko ani. Di kay Lord, dera. Kay bala na. So, ningon si Jesus, tara. Giantay ang dangke, sakay siya sa dangke, gibuklaran ang iyang gihubo ang mga kupo, gibutang, mapaubsanong, pagsulod, og nagmadaogon. And dayag kaayo sa mga mata, sa mga tao, dungog kayo nila. And that was kanang giprotektahan yun na og ayo sa mga relihiyoso kayo ang dapit. Pero gisulod, gihapon sa Ginoo. Madaogon siya. And dili pag yun pangispiya, dili siya intel nga nisulod. Publicly, galaka, gasakay, Jesus dangke, gasyagit pag yun ang mga tinunan. Blessed is he who comes. Gasagit sila. So dili public, dili private, dili spy. Ang Kristohanon karon nga spy. Dili makita nga nay Ginoo silang kinabuhi. But sa time ni Jesus publicly, sulod gyud siya sa Jerusalem, dayag sa mga tao na dunggan. Could you imagine nagdayeg sila? Nag-awit sila? Unya nakurat ning mga nakurat ning mga relihiyosong mga tao, nakurat, nanggawas na ng lili sa bintana, nanggawas sa pultahan, nangabli sila sa ilang gate, ug nagulat sa kalsada, unsa marong saba sa unahan, unsa maron ibuto nato si Jonas katubig. Ang atong dilingon ana ang ilang nadunggan. But something nga naisaba sa layo, nagkaduol, nagkakusog, and then ang tingog, Hosanna, Hosanna, blessed is he who comes in the name of the Lord, Hosanna, Hosanna. And nagkaduol, and publicly. Ingon naman Pariseo, tanawa, wala kita mabuhat. Pilde na kita. Kaya mahibawaan gyud ning mga tao nga na mga Kristohanon bitaw nga dili spy, dili secret agent, mabawaan na sila. Kaya wala na tago, public yun ang ilang kinabuhi, kita kay naagi ni Ginoo ba?
Kaya ang nadunggan, nagpa-sound sa cellphone. Unya, ang nadunggan, manulti. Ginoo yun. Husana in the highest. Pagsulod mo ano ni. And sabi ni Lord, sige, dito na mo. Pangita dito. Kung mahibagan ninyo ni, may mamat ninyo ni, Ignacia. I-prepare ang dapet nga ito tam ni hapon. Sa ilang pagpanihapon, ingon si Lord, usan ninyo dire, mubudhi na ako. Lingianay sila, klaro kayo ng kini. Kani, supakiro kayo ni. Babasin po kare. Wag yun nakabalo, kinsay mubudhi. And then naghatag si Lord, og ingon, Lord, ingon siya, ingon, kinsa guro, kinsa man kana, kung naka na ito, ingon ka, Lord, kinsa man, ingon si Lord, ang musawsaw sa iyang tinapay sa ako, kupa. Ingon ang Bible, si Judas mo inisawsaw, pero sa pagkatinod lang, silang tanan. Sa pagkatinuod lang, kitang tanan mo dawat sa kupa, o mo dawat sa tinapay. Ayaw, ingong si Judas ra. Ningon si Lord, kining mo saw-saw. Kay sila man tanan. Saan man mo na? And human sa ilang panihapon, gitanom na diha sa utok, diha sa kasing-kasing ni Satanas. Ngadto kang Judas, ang pagbudhi. Nga karon muadto siya ngadto sa mga pangulong pare sa mga Hudiyo. Og unya, gibaligya niya 30 ka silver coins si Jesus. 30 ka salapi. Sige ko huna-huna, naaman si Jigjig dire, manong murampog si Jigjig tong na dito. Si Joy, mandi ay. Sige ra ko giyaw-yaw og Joy, lipat na. Kamo dah likod og di ko kita ninyo, bahala na mas inyong kinabuhi. Kita pa man muna ako. So gitanom na. Gibayran siya, and then nakigsabot siya, ningon siya, kuyog mo na ako, pero pabilin mo, pila ka metro, unya, tago mo, hubong. Kamang lang mo. Unya, timan yun ninyo, kanang igo, yun ko ninyong makitaan, kanang tawo, nga akong kisan, mauna, si Jesus, dakpa. Muna ningon ang Proverbs, pag ang samad sa tinuod nga higala mas tamis apan tamis ang samad nga mahimo sa usa ka tinuod nga higala apan pagbantay sa halok sa kaaway. Kana mga taong pangisingisi paayo-ayo nimo pagbantay someday di tanawa. Muna gamitong tukon ka. So ni case na dito and gidakop si Jesus. Now, abot na tagunahan, arnia patas ato ang gihimo nga panihapon. Ari natas panihapon. Susama nga ang mga Hudiyo, nagahinumdum sila sa dako kayong gugma sa Dios nga gipanggawa sila gikan sa kapaitan. Sa dakong kaulipnan. Kita usab nga mga katawhan sa tibuok kalibutan. Naulipon sa dakong kaulipnan nga mao ang sala. Ang Old Covenant nakafocus sa pagkaulipon sa mga Israelite nga pahinggawason sa Dios pinaagi sa napulo kadakong katalagman nga si Moses mo'y gipadala, pinaagi sa dugo, pinaagi sa karniro nga gipatay o pinaagi sa kamatayon sa mga kamaguwangan. Makaigawas ang katawan sa Diyos ang mga Israelite. Muna sa Old Covenant, nakafocus nila. But sa New Covenant, nakapokus sa tibuok kalibutan nga makasalanan. That is why dili na ni pwede karniro lang, kanding. But, mismo gyud ang Ginoo mianhi nga walay tatsa, walay sala. Siya karon ang nating karniro sa Dios. Ato bitan ng kantahon kaniadto no.
Kordero sa Diyos nga nagawag tangyan. Mga balaan kayo ba? Paglain na pong adlaw, libak na pong taman. Siya ang kordero sa Diyos. And that is why dunay pinasahi ngayang gitudlo ngadto sa iyang mga tinunan. Listen to this. Ari natas panihapon. Ingon ang Matthew 26 verse 26 and 30. Balik ta dito sa Matthew mga igsoon. Matthew 26. Sa 26 samtang nangaon sila. Mikuha si Jesus sa pan og nagpasalamat sa Dios og gipikas-pikas niya kini og gihatag sa iyang mga tinunan. Muni ang una. Sige, direta no? And as they were eating, Jesus took bread and blessed it, and break it, and gave it to the disciples and said, "Take, eat, this is my body." Dingon siya, dawatan ninyo ni o kaon kamo kay kini mao ang akong lawas. So by faith nga ila tong dawaton. Nga it means nga si Kristo ang iyang lawas maugyod ang mudawat sa labihang pag-antos. Apan sila maoy nagdawat sa maong benepisyo nga mao ang kapasayloan. Dawat sila. Dawata kini ninyo. Og kana. Sunod. Ingon siya, this is my body. And verse 27, ingon siya sa 27, and he took the cup and gave thanks. Mao gihapon ang iyang gibuhat. And gave it to them, saying, drink ye, all of it. Kuha niya ang kupa, wine ang sod, apaningon siya, dawata kini ninyo nga tanan, og imna. Nga naman po nang mag-communion kaniya itong di man ta mo apil mo inom. Basta kaya apil na lang. Mahal mong gupod o mahal mo na kayo, kitang tanan na kulang. No? And then ingon siya, drink ye all of it. So, dawaton gyud. Now, ato na explain niya. Verse 28. For this is my blood of New Testament, New Covenant. Now, arin ako tanaw, before na ito ni padayunon. Kuha na ito ni before ang kamatayon sa mga kamaguwangang anak sa Egypt, sa Old Testament. Dunay dugo og lawas sa karniro. Moto'y una nga naitabo. And before ang kamaguwangang anak, firstborn, the Lord Jesus Christ mamatay, una niyang gitanyag dugo og iyang lawas. He said, dawata kanininyo og imna, kay mao kini ang dugo sa bag-o nga kasabutan which is shed of many for the remission of sins. Ningon ni siya nga dawatan ninyo nimo ni ang akong dugo alang sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Kinsay naghimo sa kasabutan? Dili ni parihag sandugo sa buhol. Laslasa imong pulso, sir. Kaya ako pong laslason akong pulso. Ipatungod aring bol. Kay muinom ka, muinom ko. Di na ta mag-away. Wala ningon si Lord sa mga disciple, tagaay ko sa inyong dugo. Kay tagaan po na ako, niya magdungan tag-inom. Ang kasabutan nga gibuhat sa atong Ginoo, siya mao'y nagbuhat. And that is why ang kaluwasan nato watay apil. Si Lord ang nagbayad tanan. When He said, it is finished, wala siya ningo, oy, paglatigo-latigo pa mo. Oy, pagpasan-pasan po mo, pagpalansang po mo, ginyo, wala. He said, it is finished. Mauni ang akong lawas, wala siya ningong. O, tagaay ko imuha po. Kay tagaan po ka na ako, ane. O, kitang duha, dungan tagkaon na ning imuha o kako. But iyaharag yun. He said, this is my body, and this is my blood.
dawata kini ninyong tanan. Indaghan kay nato wala kasabot ngano man atong gidawat. And unsay naa? Which is shed. Akong dugo nga iula, ipabaha, ipaagas, shed for many, for the remission of sins. Wala siya ningong para ninyong 12. Kaning akong dugo nga maagas para na ninyo na. But he said, for many, alang sa kapasayloan sa sala. Sa mga sala. And in verse 29, but I say unto you, I will not drink henceforth. Gikan karon, di na ko mainuman of this fruit of the vine, until that day when I drink it new with you in my Father's kingdom. Mao na niyang last. Nigumano niya nini, mag-usob rin niya ta, dito na. But, nga naman na diha, nga kung si Matthew mo explain, minugbo raman, diri-diritso man. Because ang gisultian ni Matthew, yang gisulatan, mga Hudiyo. Si Luke o si Mark, ilang gi-explain. I mean, especially si Luke, kay hintil man, di man Hudiyo ang gisulatan ni Luke. Ningon si Luke, buhata kini, aron sa paghinumdum ninyo kanako. And listen to this. Samtang ang mga Israelite sa Old Covenant, kada tuig ilaning buhaton, kaon silag mga pait kayo, ilang nahuna-huna, grabe kayo. Kana bitang aktual nga gausap kag pait. Unya nay nagsulti sa imuha igsuon. Kung pait karon ang imong giusap, ang imong nasinati. Ang atong mga katigulangan ni agi usab sa grabing kapaitan sa kinabuhi. Apan ang Dios nahigugma og gipahinggawa sila. Atong hinumduman ang ilang mga pag-antos. Atong gihinumduman ang gibuhat sa Dios, mauusab ang giingon ni Lord. Hinumdum, buhata kini aron sa inyong paghinumdum, paghandom nako. Wala ni mo ingog, sige pag ngumpisal sa dito, aron ka makakommunyon. My goodness, pag ako'y nakakumpisal. Di ta maghuman, os kasimana yung kang lining ko diha. Kay isulti yun ako tanan. Nanguha kog nangka, unya tuwa para bay, tulo ka buok gasunod, balikunon pa. Daghan yung kakayong ikakumpisal. That is why walay kapuslanan. And listen to this. Importante kaayo nga nasabtan nimo ni og maoy hinungdan nga gi-explain og ayo ni Apostol Pablo ngadto sa iyang mga hearers. First, the body. Nganong ningon man si Lord, dawatan ninyo ni kini mao ang akong lawas. Isaiah chapter 53, 4-9. Isaiah chapter 53 verses 4-9 niingon diha gikan sa verse 3, gitamay nato siya og gisalikway, nakasinati siya mga kagulanan og mga pag-antos, gani walay mutan-aw kaniya, wala nato siya tagda. 600 years wa pa matao si Jesus 600 years ago, gi-prophesy na ni Isaiah nga gitamay nato siya, nakasinati siya kagulanan og mga pag-antos, gani walay mutan-aw kaniya, walay tawo, wala nato siya tagdag, gipakawalay bili lamang. Verse 4, mao ni ningon siya dawatan ninyo, mao ni ang akong lawas. Verse 4, apan giantos niya ang mga kasakitan nga kita untay magantos, o gipas-an ang atong alantoson. Nagtuo kita nga ang iyang pag-antos silot kaniya sa Dios. Gani gisamaran siya tungod sa atong mga sala, napangos siya tungod sa atong pagkadautan. Giantos niya ang kastigo nga maoy nakaluwas kanato, og pinaagi sa iyang mga labod kita naayo. Kitang tanan sa mas karnirong mga nasalaag,
og wala musubay sa hustong dalan apan siya gidakdakan sa Ginoo sa tanan tang kasalanan. Verse 7, bisag gidaog-daog siya o gipag-antos pag-ayo nagpakahilom lamang siya sama sa nating karnero nga gidala ngadto sa ihawan. Og sama sa karnero at ubangan sa mualot kaniya wala gayod siya timik. Verse 8, gidala siya nga hinikawan sa hustisya og walay nanumbaling sa iyang gidangatan, gihunusan siya sa iyang kinabuhi tungod sa kalapasan sa akong katawhan. Bisan pa gani sa verse 9, giandaman siya glubngan ng tipon sa mga kriminal. Gilubong siya uban sa usa ka dato bisag wala siya makabuhat og daotan og makasultig bakak. Mo ni ang gidangatan sa atong Ginoo. And that is why he said, this is my body. Dawatan ninyo ni. Why? Ang tanang gisulti ni Isaiah sa chapter 3, verse 3 to 9, mahiaguman ni adtong lawas. O katong hiagumon sa iyang lawas, bayad to sa imong sala. Dawatan ni kay ako'y gabayad. Ingon si Lord, dawatan ni ako'y gabayad. And imagine na lang, ang pawis niya o ang iyang singot, dili na, naghalo na mga igsoon. And he has to endure. Moabot yun siya, mo-injured yun niya, moabot yun siya dito sa Kalbaryo sa cross. Mamatay yun siya tungod nimo og nako mga igsoon. Sunod ningon siya, mikuha siya kupa o niya gihatag niya ang dugo. Gihatag niya ngadto siya mga tinun-an, ingon siya, dawatan ninyo ni og imna. Unsay gipasabot? The blood holds spiritual meaning. Dunay espirituhanong meaning. Ang dugo primarily represents life. Nagrepresenta sa kinabuhi. So iyang dugo ang muagas. Iyang kinabuhi ba maoy mawala niya aron kita makaangkon niini. And being viewed as a sacred to God. Muna mga Hudyo, giingnan siya, ayaw yumog ka og dugo, kay ang dugo kinabuhi og sacred siya diha sa tubangan sa Dios. Saan ang secret? Balaan. Di naman na dugo, pastor, dinuguan naman. Nga bahala ka rin magsikag suyop, anak. Tanang sakit sa usa ka hayop. Kung naay sakit sa panit, naay sakit sa unod, but tanang sakit yod, naas dugo. Nahala, lami mong ka. And mauni ang dugo. That is why Hebrew chapter 13 verse 12. Hebrew 13 verse 12. Ningon diha ang Hebrew 13 verse 12. Tungod ni ana namatay usab si Jesus sa gawas, sa ganghaan, gipagawas gid siya sa syudad aron sa paghinlo sa mga sala sa katawhan pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. Kisa ba'y malipayon diha nga ikaw gako napasaylog na hinlo tungod sa dugo sa Ginoo. Amen? Pwede ba nato palakpakan ang Dios mga igsoon? And that is why pag naay communion, excited yung kayo ko. Sanang kada simana na lang ang communion, wala na ibili. O pag yun nasabting, anong dawato ni mo na? Ang uban mo dawat kay kininanay benepisyo. Kabalo ka? Normal nga una-una sa tao na siya dawaton, basta kay makatabang niya, makabenepisyo siya. Pero wala, di ka mo dawat. But listen to this. Buhaton ni, unsa? Paghinumdum sa gibuhat sa atong Ginoo. Next, Hebrew 9. Hebrew chapter 9 verse 12 to 14. Hebrew chapter 9 verses 12 to 14. Ningon diha mga igsoon, misulod si Kristo sa labing balaan nga dapit, makausalang alang sa tanang panahon. Wala siya magdala og dugo sa mga kanding o sa mga nating baka aron ihalad. Ang iyang gihalad mao ang iyang kaugalingong dugo. Amen. Iyang dugo gyud nang excited.
Grabe, manimbawat niya itong balibo. Kalami na lang yun sa gibuhat sa itong Ginoo. Kita unta ni ang angay magantos. So, niingon diha, gihatagan kita niya sa kaluwasan, nga walay katapusan. Ang dugo, 13, ang dugo sa mga kanding og toro nga baka, og ang abo sa sinunog nga nating baka, isablig ngadtos mga tao, nga dili hinlo sumala sa seremonyas. Kini na naghinlo kanila pinaagi sa paghugas sa hugaw nila sumala sa seremonyas. 14. Kung tinuod man kini, unsa pa kaha kadako ang nahimo sa dugo ni Kristo. Pinaagi sa walay katapusang espiritu, gihalad niya ang iyang kaugalingon, ingon nga hingpit nga halad ngadto sa Dios. Ang iyang dugo maoy naghinlo sa atong mga konsensya sa walay katapusang mga buhat aron mag-alagad kita sa buhing Dios. Kana bang gipasaylo ka, gihinluan ka, kay aron gamiton ka, aron mag-alagad sa Dios. Kanang nasa imong duol, ingnang gaseryoso lagi kag pangalagad sa Ginoo. Ay kughok me. Nga nasa imong tapad, ay kughok me. Mas balaan pa ko kaysa nimo. Now, Romans chapter 5, 8 to 11. Romans chapter 5, verse 8 to 11. Continuation ni sa dugo ha? Sa dugo ni Lord. Wata kasabot nga ano din gidawat nato na. Romans chapter 5, verses 8 to 11. Igon diha. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon sa iyang, di ni, chapter 5. Lagi, mo ni. Gidakon sa iyang pagigugma kanato, kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. O karon nga gihimo na kitang matarong pinaagi sa iyang dugo. Labi pagayod nga luwason kita niya gikan sa kasuko sa Dios. Amen? Verse 10. Kaniadtong mga kaaway pakita sa Dios, gipasiguli kita ngadto sa Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Og karon nga kita napasiguli na ngadto sa Dios, labi pagayod nga luwason kita niya pinaagi sa kinabuhi ni Kristo. 11. Apan dili lang kay kanara, nagmalipayon usab kita diha sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpasiguli kanato ngadto sa Dios. Mauna mga igsoon nga dapat nakasabot gyud ka og ayo. Unsa ning kasabutan nga gibuhat sa atong Ginoo. Wala nag-ingon ang Dios nga kung buutan na gyud ka kaayo, manggihatago na gyud ka sa tanang tawo. Maluwas ka. But kining kaluwasan siya ra gyud, wag gyud kay apel ang naghimo sa kasabutan. Paminaw, dini sa kalibutan pag maghimo tag kasabutan, duha ka partido ni sa magpakasal marriage contract na ay kinisya o kare mo pirma gyud kasabutan gyud na. But mag-isgot na gani ka kasabutan sa Dios o sa tawo gikan sa Old Testament hangtod sa New Testament. Magbuhat si Lord og kasabutan, ang tawo igo na lang mo agree, pero wa siya apel sa kasabutan. Ningon siya, Abraham, sige pag-ihaw, unya ilaray ang kini, ang kapikas sa imong mga inihaw, diripod sa pikas, ang usa. Nya kitang duha mo labay. Muna kasagarang himos kasabutan sa Old Testament. Agi mos tunga sa duha ka pinikas nga mga inihaw. But human og ihaw ni Abraham, gipila na niya, gihilira na niya ang iyang mga inihaw. Nagkuha siya og pang-abog sa mga vulture, sa mga langgam, kay mutugdon ang mga langgam og kaunon ang iyang giandam nga halad para sa Ginoo sa kasabutan.
Then hangtod, sige niyang abog hangtod hapon, gikapoy siya nakatulog. Sa diyang natulog na siya, nanaog ang Diyos. Og milabay ang Ginoo, naghimo og kasabutan sa maong gi-prepare ni Abraham. Tungod kay, kung ang tao maoy ikasabot ni Lord, ang tao, di gyud ikasinabot. Promise, promise, di ko mangaway. Sa sunod, adlaw, anak. Awayan yun ka. Kaya sakto tong gisulti sa usa ka bana. Ako sad bana man ko. Nag-share si Ma'am Berry sa Facebook, kabahin sa woman, kabahin sa usa ka mama. And this is the reality. Maminaw ta ba? Paminaw mo. Especially pag sa inyong family, daghan mo. Ingon akong wife kagapon, daddy, lami ang ikaog maayong lami nga pagkaon. Saan man pagkaon niyo, lami nga pagkaon? Kanan yung ginikanan, kanana sila, o sila lang? Ato na sa gawas, maniapon, maniauto, ma'am. Ato na kanunay sa GG's. Chris Patatim, crispy pata. Ingon siya, daddy, lami kayong ikaog lami nga pagkaon. So like palami niya, daghan mo sa inyong pamilya, gamay ra inyong 5,000. Di ba? So, piliyon lang yun nato, udong-udong lang ta. Daghan man me. Daghan man me. Kanang imong 4,000, 5,000 nga si manak. Samotang na yung mga estudyante. Kaya sa mga kauban ako, dire mo reklamo. Kaon og unsay naa. Hello? Kaya dili pod masama ng inyong ginikanan someday, inyong dadon sa gawas, isuroy sa gawas, pakanon nyo lami, shoppingan ninyo, i-post ninyo sa Facebook, na, dili na, sala. Minang ba, what, wala ka pahaya, ayaw. Panagsara na silang kinabuhi, angay pa nga ni adlaw na sila. Grabe na. Kami mga bana, pag nanarbaho mini sa gawas, makarelax-relax pa mi, maka-istak-istak pa mi, maka-istorya-istorya pa, makatanaw pagtungit ng ubang mga Kristohanon. Nanaw yapog tungit, mga nagyapog, kana mo ilabay, oh. Relax-relax. Nyagikan sa trabuan, pwedeng dili mo rin sa guli, kay mapit pagpamerte, pero kanang mga asawang mahabilin sa balay, kapuyag yun kayo. Munang deserve yun kayo na silang awayon. Awayon? Mga anak o mga bana, i-bless in tawon. Sigo guna-una, may wala, yung ko'y kwarta, pero inig-birthday ni mo, video tana. Bahala na ko ng mga birthdays, lalaki, sa lalaki, oy. Video ta? Sa bahala, ngita kita. Ano man? May siya di mo, uli na ta. Pero unsa kaog, lami mo kung ikaon og lami, uli ta. Kay mo kaon tag lami nya wa tay budget. Ag nabilin dito ra ta, mag-udong taron. Kalami anang sardinas, no? Mga udong? Nakanang dili, maggulay ta, hindi makaog gulay, balhin og balay. Nga kanang litson kanunay. Nga na lang maigsuon. Kaya pag minsan, dili sala nga mo gasto mo, kay mo gawas mo inyong lipayon na inyong minaras kinabuhi, buhatan ninyo na. Kanus apa mo? Oh, yes, ug napay panahon. Kanus apa man mo? Moingon mo, ma, masay duwa ko ba? Nagan kay kong pangandoy para na to, ma. Bot-bot. Gustuin na ron. Pag naminyo na ka, pwede na katakot, tagag-excuse. Si mama ni mo, pwede na maingong, lahi na lang ko doy, unahan na mong pamilya, pwede na na. Di kay pag naminyo na, ako'y kapaiskwilan ni mo. Ayok kalimot. Ayaw. Hagdi na na siya. And that is why mga batanon, pag una-una, gulpod mo ayo. Malangay tagsamot. Tungod sa dugo, gyud ni Kristo. And we know, nga sige taghuna-huna og palami sa tong kaugalingon.
And wala ta kabalong nilami di ay tag-ayo kay na ay nagantos. Kaya mga anak nga mag-isa-isag kilay sa inyong inahan. Kaya mga anak nga tuyok-tuyok og kalimutaw. Mo na dayon na sa iyang mama, yung talikod sa iyang mamang gayaw. Kamu ba dinira mo aning balay, wala gyud mo kuan. Nya ang anak gatan-aw abi kay gatalikod si mama, mo ana nang mata. Kabantay mo ana? Katong mga maayo pag mata dias likod tan-awa ko. Mo ana dayon ba tan-awon si mama niyang gatalikod nga gayaw, mo ana din. Mulirat ang mata. Wa ka kabalong na ingon anak ka. Kay kanang gayaw-yaw, grabe ang iyahang pagsakripisyo para nimo. And usahay kita magsigir tagreklamo sa Ginoo, Lord, Lord, nganong ingani kalisod, nganong ingani, wala ka kabalong siya kapasan sa cross, aron lang gyud ka ug ako. Mabuhi, maluwas mga igsoon. Ang Dios magpanalangin, hinaot nga nakasabot tag-ayo mga igsoon. Magampo ta. Amahan namo nga langit nun. Daghan kaing salamat o Dios sa imong gibuhat dito sa cross. Daghan kaing salamat sa mga pag-antos. Ang imong lawas maoy gitagod-tagod para sa among kapasayloan, maunang niingon ka, mauni ang akong lawas dawata kini. Ang imong dugo mao'y niaga sa krus. Paghinlo sa among mga sala. Maunang niingon ka, dawatan ninyo kini. Salamat Lord nga kana nga kasabutan wa miapil. Ikaw mismo ang naghimo sa maong kasabutan o kay ikaw may naghimo sa kasabutan dili gyud mapakyas. Nga among dawaton Lord ang lawas ug ang dugo gituuhan kanamo nangaluwas kami og kana nga kasabutan dili na maagaw pa diri sa among kinabuhi. Salamat sa imong gugma, sa imong kaayo. Salamat sa grabe nimong mga pag-antos. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Samtang kami karon mag-aambi sa balaang panihapon Ginoo. Nagampo ko o Lord na ang pabor, ang kadaugan, panalangin magasulod sa among matag usa ka kinabuhig mga pamilya. Human namo masabti pag-ayo nga mao di ay ni ang kahulugan ni ini Ginoo. Amo kang pasalamatan sa ngalan sa imong bugtong anak na si Ginoong Hesukristo. Amen and amen. Giyangyo nako si Kuya Roger na pa. Na Kuya Roger Mamberi, Insi, Titata.